What's up sa inyo mga kabingka? Don't forget to subscribe, like, and share. Don't forget po, pislita po na notification bell plus all para lagi kayong update sa aking walang kwenta nga mga videos. Karon for today's aking videos for today's magbuhat ako karon og kanta mga kabingka. Okay? So ako buhaton nga kanta. Lugaw. Here we go. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Wala ba mo nasayod kung asagikan yun na kanang ginatawag yung nga lugaw nga masak ayo. Gikan yun na gikan sa bansa yun sa China yun ang original yun nga lugaw gidala diri sa bansa diri gid sa Pinas para ipatilaw gyud sa atoa kung unsay klase gyud nga pagkaon gyud nga pangmasa. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Gamay lang yun nga kapital ana. Kung plano gyud nimo gyud magnegosyo gyud sa lugaw, grabe gyud ang increase ang tubo gyud ang imong ginansya perti kadako gyud sa lugaw. Lalilimbang ka kung 1 ka kilo, daghan na gyud nga mamugna gyud nga lugaw. In ana pero timan gyud na kanang lugaw, dali lang gyud makabusog, pero taod dali lang kagutumon kay kuyaw kaayo gyud ng lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Nasakitan yun ko sa akong nadunggan yun sa balita ay kanadang lugaw dili na daw na gyud ginatawag essential nga pagkaon. Hoy kinsa nag-ingon ana, isa lang yun ang ako matambag, ayaw mo pag inana para dili gyud mo anaan busa gyud bisa baliktaron yun ang kalibutan. Kanang lugaw gyud pagkaon yun na dagang klase gyud nga lugaw. Naay lugaw katong nagluto mi sa una, walay plain lang gyud nga lugaw, butangan lang namo og asin okay na kaayo basa pamahaw. Kung naayo kay extra budget para social yun ang imong lugaw, butang-butangin mo litson mo nga isubak dito sa imong lugaw. Kung nagtipid ka sa imong budget, butang-butangin lang og manok, pwede pud ka na nga tuna. Sa una gyud nakahinumdum ko, mao na ginapanghatag ni Mayor Sara sa syudad sa Davao. Mao na ilang ginapanghatag. Ako gani halos ka 20 basa mo hatag ginagib na sila og libre na lugaw kay lami kaayo basa gid na libre anak gyud na wala na ko gyud maingon man iyud ni akong istorya. Ang original mo og nakabaluta kung asa nagikan. Dili Pilipino ang una nakabinto, kun dili yun na mga China. Mao gyud na gyud ang nakauna. Here we go. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo. Lugaw pang masak ayo.
Look me in the face, tell me that you love me.